Husto gid ka day. Sakto gid ang imuhang nahuna-hunaan. Fight good para sa imong baby. Sa umaabot nimo anak. Kay magpadaw-daw kay samot magapagduot. Uyay na. Kung dili ko mo pahawa din kunya na ko mo pahawa. Kung kalimpyuhan ko ang napok nga gisablig ni Ma'am Carmi sa akong pagkatao. Sakto gid na day. Abi nimo day Leah. Kamis Minggoy. Hatbay ron kami mapahawa din ni day. Pero tungod nimo nawili Miss Minggoy sa pagbiya dinhi. Maong unungan ka gyud namo kay baw man gyud mi ba nga wa gyud kay sa giplantiran ra man ka ni Ma'am Carmi. Kadaot ni Dong Ramel kay ito oras sa gyudayon sa siminahan. Na diha ang problema. Iya. Pagkamatyan ko yun ang paglaban ko sa akong anak. O di ko tugutan si bisan kinsa nga mapasakit sa akong anak. Anak kiday. Ayaw gid tuguti si Ma'am Carmi nga magkapasakit nimo pag-usab. Sama sa nahitabo sa una nimong baby. Tanawa, di ba? Patay mo ng bata sa pagkahimukso tungod sa iyang gibuhat nimo. Dahil hapit na ra ba mo sa pang adlaw? Magluto pa ko, maghikay pa ko para sa ilang panihapon. Biyaan ta lang ka din ha. Kaya, salamat kaayo ninyo ha. Sige lang, kung makalingkawas ko ni ining grabing unos nga miabot sa akong kinabuhi. Dili gyud ta mo kalimtan ni Minggoy. Magbawas na ko ninyo. Mag-ampo sad mi day nga makalingkawas gyud ka ining problema ha. Oo niya, mao na to, maghikay pa ko. Kita na lang duha na. Sige, mas maayo. Ikaw ha, manang na po doon sa hayaya. Kano? Kabana na lang, tika. Ramil. Ramil. Day, Yeah. Mura na kong istranyo para kang Ramil. Hindi na gani siya gustong makakita na ako. day pailog lang ha. Ano kaya paapikto sa imong kaguol? Mabdus na ba ka? Tingali, maapiktuhan o lakip ang bata nga nasa imong sabakan. Kaya... Sing? Sing? Ito na day. Ayaw na pagsigigila. Sing? Ano mo? Kinausa man mi. Ano nagkalaan lang mo? Kinsa may natumboy ninyo? Si Tumboy ba, uy? Kaya si Minggoy. Kita ito, naghilak na si Dailea. Pagkatoy-toy naghilak. Ano naghilak mo gaday? Kinsa may nagpahilak ni mo day? Naghilak kay gisakitan, nag-uol. Isultihi ko! Kinsa nagpahilak ni mo day? Kaya pusngaga ko na bungkag may guna akong kumawa. Minggoy! Karon, maoran koy. Maoray nagpahilak ni Dailea. Minggoy! Mabungkag na yun! Dom! Lagi dom! Naku, aglawas, di madaod, di makayang pakman. Da. Sobrang hambog. Moralis na ko. Dong, takadit dong. Tana day. Nananay ka na. Ay, napagsigilak ha. Luha na mo. Tabangan mo ka. Kunin mo dito sa kusina. Sana na.
Minggoy! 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 Oh! Dong! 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 Ngano, Dong? Oh. Dadalas kumido. Pagkatuy-tuy, abi na kukunsa na. Dong! Ngano mo tos daily ang naghilak man to? Wa ko siya unsa aming goy. Igo ko lang siya gitanaw. Guilty to siya. Mao na hinungdan sa iyang paghilak. Mitoo gid ay kadaw nga kasaan ni Mus Delia. Mitoo ko sa akong nakita. Lakaw na. Ayaw ko pakigsultihi kay nagsurok niya akong dugo. Hindi ko. Sige dong, bye. Hi, babes. Dito ko sa kwarto ni Mami. Nagpahuwas ko sa kasakit sa akong dughan. Kanya na ta magsulti ko rin. Naglambad ko niya ako. Sige na. Biyahe na ko. Babes. Di ka ba makasabot sultian? Biyahe ko, gusto ko mag-inom sa harap! Wala ako man ka diya. Bungol ka? Wa kasabot sa akong gisulti? Saan ni mo pagka-develop na ako compare ni kagingon ana? Nagtuo giday ka nga ma-develop ko nimo puli. Utobra ni sa pagpakaroon ning na atong gibuhat. Nang dili naman na nimo siya hin. Di ko gusto mawahas akong pananaw sa liya puli. Hangtod karon? Nahikugma ka lang gihapon sa malo-ibo nimong asawa? Dili lalim papason ang gugma nga nakagamot na. Tinuod. Nakasa silihan ako. Pero dili ko gustong tugbangan ang iyang pagpakasa. Ipadayon ta ang drama nato nga relasyon. Pero kung musibog ka, imo na ng desisyon. Dili ta kapugngan. No, Ramil. Dili mahitabo mo sibog ko. Bisan tuod og drama lang ning atong relasyon. Heaven ang akong feelings. Maong ipadayon nato ni. Kung gusto kang mag-torture og maayo si Leia, dili ta ni hunungon. Ato ni ipadayon. Okay? Pero wa ko mawagtangi sa paglaom, Ramil. Nga matake na diri na ako imong gugma. I love you more than you know, Ramil. I love you. Ramil! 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 I-recommend man tagani ko niya, Yaya. Unya! Maayo noon na! Aron, mabasic ka, di na ka masigig una-una sa imong problema. Thank you! Naunsa ba wal hawak ka man? Sabi na lang good. Grabe as tahawag. Iya pag nagitaw na ako. Ayun ang usbang imong gibuhat ha. Kung di ka gustong masakitan. Asa man ka mo angkon si Ramil, Yaya ba? Nga siya gyud ang amahan sa akong anak. Pero mo fight man gyud ko ba? Mahimong ipa-DNA test ko ang bata. Lamang nga kapamatud-an ko ni Ramil nga siya gyud ang amahan sa akong anak. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan unta usara kini
kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man ngano nahanap